Ingon nila, nindot nga kombinasyon ang manok ug rosemary. At usang hugasan ang tanan natong gamiton aning resipiha, labi na gyud ang manok. Ang tama nga paghandle aning manok nagkinahanglan nga hugasan og bleach human ka mo gamit sa tanan sudlanan og utensils nga gigamit para sa manok. Lain pay ato, napulo kabok dagko nga chicken wings akong gipalit ug kay dagko lagi ako ning gitunga. Tanggala lang ang dili nimo gusto nga parte sama sa tumoy ug excess nga mga tambok. Human mapatulo ang tubig, i-marinate na ang manok sa limonsito o siguruha lang nga masala ang mga liso. Pagbutang o container parehas ani para sa basura. Ay tuod kinahanglan nga hugasan ang kamot o i-disinfect ang lamisa bago ka mugunit sa ubang butang aron di mapasa ang kagaw. Balik ta sa chicken wings, karon magbutang na tag usa o duha ka kutsaritang asin, usa or duha ka kutsaritang ground black pepper, dayon ihuwad ang juice sa limonsito. Isagol sab ang gipinupino nga dahon sa rosemary. Ako sab di aning gibutangan og crushed garlic, wala lang ma-on akong kamera. Isagol lang ni sila pag-ayo ug i-marinate sa pipila ka oras o overnight. Karon pagkuha og hinlo nga bowl, butangi og 5 ka kutsarang harina, 2 ka kutsarang cornstarch o kayon ni og maayo. Dayon butangan og 1 ka kutsaritang asin, 1 ka kutsaritang black pepper o cayenne pepper o bisan unsa nga paborito nimong lamas upang pahalang. Dayon isagol na sad nig maayo. Pag-andam og 2 ka binatil nga itlog, 1 ka cup nga breadcrumbs ug karon ato na ning i-assemble. Ituslo lang ang manok sa harina o cornstarch mix. Ituslo sa itlog. Siguraduha nga makot sa itlog tanan nga parte kay maunay kakapitan sa breadcrumbs. Kung nakabantay mo, pag human ako gunit sa basa nga manok, akong ipuli ang pikas kamot ug muhikap nako sa ugang nga breadcrumbs. Aron, di na kaayo mahuga akong kamot ug kinahanglan kong mukabuot ug pipila ka mga butang kinahanglanon. Balika lang tanan steps hangtod mahuman. Karon murag feel na ako mo gamit og tinidor kay nagkaanam og kalawom ang breadcrumbs kay nagkahurot na. Karon magpainit na taog mantika. Hinahinaya og butang ang wings. Kay ug di ta maghinay usahay matandog ang breadcrumbs. Iniglunod nato. Siguraduha nga dili masobrahan kadaghan ato ibutang nga wings sa karahay kay og madaghanan mabugnaw ang mantika ug dugay siya maluto. Sa kani nga size sa karahay ug kadaghan sa mantika tama na ang 5 ka buok. Samtang naghulat nga maluto ni, naghimo kong pasta sauce. Kung gusto mo video giun sa paghimo ang sauce, pinduta lang ang like button. Dagdagi ang po anak be. Mailhan ni nga naluto na ning manok. Kung inigtuslok nimo, mudiretso ang tinidor sa karahay ug wala nay dugo o pula nga mogawas. Karon samtang nagluto pud ta sa wings, atong lutuon ang pasta. Sunda lang ang instruction sa pakete. Ako ning giluto sa pinabukalan nga tubig nga may asin. Kung maluto na, butangi sa paborito nimo nga tomato sauce. Butangi sab og parmesan cheese, paminta, o bisan unsang pampahala nga gusto nimo. Karon ako na ning ipatilaw sa akong ulitaw. So, ang tigtilaw. Me, Mike V of the Jets.
Good? Bit crunchy? Babe, gawa na itong sauce mo, babe. Siyempre, kami rin nagbuhat sa among sauce, nga tomato sauce. Presko nga kamatis. Kung di makahurot ani. Daghan salamat sa inyong pagtanaw, Sir Mark and Teacher Marge. Hangtod sa sunod nga higayon, nga matanaw kag Best Jack Home Cooking Channel. So, thank you so much. I am Mike V of the Juts. Click like and bye.